Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, mayong adlaw. Ilabi na katong padayon nga nagsunod, pinaagi sa atong YouTube channel o sa atong Facebook page. Kini si Joanne sa Rigumban Tasuda alang sa Community Update. Sa atong headlines. Mayor Acosta, uban ni Vice Mayor Almonte misugat sa pag-abot sa pilgrimage ni Senior Santo Niño de Cebu sa dakbayan sa Oroqueta. Kapin 80% na sa mga basakan sa Oroqueta City ang nahumana sa gipahigayong geotagging, matud pa ni Noel Piula. Wala nakasurvive ang usa ka serpent eagle nga na-rescue sa City Enro dito sa Barangay Miele ning Dakbayan. Oroqueta, Liga ng mga Barangay President na Nef Merl Bandala Acosta nanumpa atubangan ni Governor Waminal isip bagong napiling Vice President sa Liga ng mga Barangay Provincial Federation. Mayor Acosta uban ni Vice Mayor Almonte misugat sa pag-abot sa pilgrimage ni Senior Santo Niño de Cebu sa dakbayan sa Oroqueta. Ani ang kumpletong detalye. Midangat sa Oroqueta City ang pilgrimage sa replika ni Senior Santo Niño de Cebu, January 31, 2024, nga gihatod gikan sa dakbayan sa Uzamis, nga gisugat kini nila Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, uban ni ABC President and only lady na Nef Merl Bandala Acosta, Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa pipila ka mga city councilors sa Oroqueta, nga sila Konsehal Isaias Claros Jr., Konsehal Noel Undag, ni Konsehal Aileen Taladua, sa gatusan ka mga matuuhong Katoliko o pipila ka mga empleyado sa pangagamhanang lokal sa Dakbayan dito sa Pilais Bridge sa may 1:30 sa kahaponon. Adunay prosesyon nga gipahigayon gikan sa Pilais Bridge, din gisayaw-sayaw ni Vice Mayor Almonte dala ang imahe nga nagsulob sa susamang dagways ug kolor sa sinina ni Santo Niño nga nagsunod sa prosesyon. Adunay banda aron mahimong sadya ang pagsugat sa balaang bata. Uban nila Mayor Acosta ni ABC President na Nef ug sa mga konsehalis padulong sa Holy Rosary Parish Church aron didto ipahiluna ang naasoy nga imahe. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon ug adunay nakahanay nga mga activities hangtod sa tungang gabii para sa sinulog. Pagkaugma February 1 sa alas 6 sa buntag, lain na usab nga misa ug sa pagka-alas 9 sa buntag, ihatod ang pilgrim ni Santo Niño didto sa Looc Plaridel, Misamis Occidental. Kapin 80% na sa mga basakan sa Oroqueta City ang nahumana sa gipahigayong geotagging, matud pa ni Noel Piula. Ania ang kumpletong detalye. Ang geotagging sa mga basakan sa dakbayan sa Oroqueta, usa sa mga inisyatiba ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta. Aron ma-account sa dakbayan sa Oroqueta kung unsa ang gidaghanon, unsa ang kadakon og matino kung kinsa ang nanag-iya og ang nagtikad sa mga basakan sa dakbayan. Napa-implementar ang geotagging, pinaagi sa City Agriculture and Fisheries Office CONCAFO, nga gipanguluhan ni City Agriculturist Noel Piula. Sumala pa ni Noel Piula, ana-ana sa kapin 80% na sa mga basakan sa dakbayan ang na-geotag og dahuman nga mahuman kini karong bulana February 2024. Atong gikuhan og technical description ang tanang basakan dinhi sa Oroqueta. At least matino nato pod og ang kinsa ang tinuod nga tag-iya ug ang trabaho ni ini. Kay isa na sa mga or number 1 na gina siya nga basihanan kung mohatag og mga ayuda ang ato ang national or local nga pangagamhanan, diha nato matino kung pila gyud ang ato mahatag nato nga fertilizer, pila mahatag nato nga mga seed requirement nila. At least
mabana-bana pod sa atong lokal or national na pangagamhanan kung pila gyud ang atong igo nga ihatag nila. Pinaagi sa geotagging, mahanay na ang mga datos ug matubag ang kaniadtong problema nga dili mahatag sa insaktong beneficiary ang gihatag sa gobyerno tungod kay sa kaniadtong datos daghan ang nanag-iya sa usa ka luna ug paningkamutan nga ang tanang uma sa dakbayan ug lakip na ang tibok probinsya ma-geotag. Ilabi na nga ang dakbayan hinahinay nang nakatilaw sa Farmers Full Assistance nga gisaad ni Governor Henry Waminal. Sumala sa report nga mitaas ang production sa dakbayan ug sa tibok probinsya tungod kini sa mga programa nga gihatag sa mga lideres. Matod pa ni Piula nga ang paghatag sa rice farmers sa full assistance sa provincial government nga gisaad ni Governor Waminal hinahinay nang natiluan sa mga rice farmers sa Oroqueta sugod ni adtong bulan sa Nobyembre sa duha ka asosasyon, ang Mubod Farmers Association ug ang Talairon Farmers Association. Pinaagi sa paggamit sa power tiller o traktor ug ang paghatag sa libreng gasolina ug driver para sa pagtikad sa basakan o land preparation para sa cropping. Libre pa ang binhi ug ang abono nga gihatag gikan sa agriculture. Nakatabang kini og dako nga mapagaan ang mga galastuhan ug mapadali ang pagtrabaho sa mga basakan ug labaw sa tanan. Mudako na ang kita sa mga farmers kay maminusa naman ang ilang mga galastuhan. Ipangay lang sa atong gobyerno sa Pilipinas o diri sa Oroqueta ang ilang kakugi ug ang pagpataas sa ilang production. Kay sa maong mga ayuda nga gihatag sa ila sa gobyerno, siguro ilan na siguro mga tan-awon nga kinahanglan gakuwigan ang gobyerno para nila sila pong minuon nga mga farmer nga mo produce sa pagkaon nata. Magana man pud na sila kaayo at least ang motivation mo taas and at the same time murag posibleng maubos ang presyo sa ato ang pagkaon. Ubay-ubay na sa mga basakan sa dakbayan ang hinay-hinay nang naka-recover human naguba sa dakong baha usa na katuig ang nakalabay. Ang ubang basakan gitamnan og mga utanon ug ang uban gitamnan og mais. Hinungdan nga ang programa karon sa agriculture gipakusgan din adunay gitanyag usab nga libreng binhi og fertilizer sa mga nagtanom og mais ug mga utanon. Nagpahulam usab ang kafo ug daro para sa pagtikad usab sa yuta. Apan first come first serve lang tungod sa kakulangon sa ekwipo. Dugang asoy ni Piula nga bisan pa nga nakasinati ang mga rice farmers sa dakbayan sa Oroqueta ug kalamidad, din usa sila ang dakong naapektuhan apan wala sila kawadi sa paglaom nga mibarug. Sila tungod kay ang pangagamhanang lokal sa dakbayan ug sa probinsya anaa kanunay nagpaluyo ug nangitag pamaagi nga makatabang kanila. Wala nakasurvive ang usa ka serpent eagle nga na-rescue sa City Enro dito sa barangay Miele ning dakbayan sa Oroqueta. Ania ang kumpletong detalye. 2024 nga daling gi-rescue sa buhatan sa City Environment and Natural Resources (CONCAFO) ning dakbayan sa Oroqueta nga gipanguluhan ni Dr. Maynard Bongkayaw. Matod pa ni Bongkayaw nga dali nilang giadto ang nahisgutang barangay pagkaugma January 29, 2024. Human nila nakita ang post nga nag-ingon nga adunay nakitang agila sa naasoing barangay. Aron i-rescue ang maong agila. Ug ilang nakita nga luya na kaayo kini ug halos dili na kini mulihok. Kita na mo gyud na luya ang maong nga langgam. So timing kay pod kay last week no bago lang kong nahuman og training for wildlife enforcement officer, so itudluan mi ang sound paghandle kung ay rescue namo. So moto kadala mi lampin, then nagdala pa gid mi gloves kay abi namo og kanang risky jud kayo no. So dili malikayan maluya ta kay luya pud siya no tungod kay naa siya kinabuhi. So moto giputos sa namo lampin kay mo man siya standard protocol nga tanan nga natay rescue, natay protocol saon sumuto. So luya gid siya no, sa pagkakuan, sa pagkakita na mo sa langgam gani di kay siya maglihok-lihok. Tungod kay naa siya kuan injury sa iyang tuo no, tuo nga ano niya na tilo. Agig pagsunod sa sakto nga proseso, ilang gidala ang serpent eagle ngadto sa buhatan sa Community Environment and Natural Resources (CONCINRO).
Apan gumikan sa kaluya sa agila, ilang gidala kini sa Provincial Veterinary ubos sa pag-atima ni Dr. Joseph Michael Santiangco aron madapatan sa madali ang tambal. Sumala pa ni Dr. Santiangco nga malnourished na ang nahisgutang agila. Hinungdan nga gihatagan ni Dr. Santiangco sa bitamina nga dose para sa usa ka adlaw aron makasurvive. Apan sa pagka-alas 5 sa hapon, namatay ang maong agila. Coordination, so nakita man nga luya, sumonto with my staff ni adto na lang dayon sa Provincial Veterinary Office para matagaan siya or matanaw sa mga doktor na to dito kung sa sitwasyon. Sumonto gi-injikan siya good for 1 day, so naano to siya gamay na risky siya, no? Para nako dugay siya nga naa sa lasang luya gid siya. No, kay kani nga mga langgam is considered sa one of the raptors, no, kanang kani siya kumbaga lisod ni siya dakpon, no, klase nga langgam. So Ito kay yun ato naman kaluya, so naagid siya gibati. na siya gibati. Saysay ni Bungkayaw nga tungod sa injury sa iyang tuo nga tiil, dili na siya makapanguha og makaon. Hinungdan nga na malnourished ang maong agila. Ang serpent eagle o sa kini ka klase nga gitawag nga raptor. Lisod dakpon tungod sa ilang kaabtik ug ang ilang kinaon mao ang halas ug tanang klase nga hayop nga buhi. Na malnourished na siya tungod kay dugay siyang panahon nga nabalda ba or na-injured dito sa forest area. Dili siya kakuha og pagkaon, no, nya. Mostly pod sa iyang mga pagkaon labi na is halas, no, kanang mga wood snake or kanang managan pod. So dili niya maapas tungod kay naman sa balda. So mo nang malnourished na siya. Matud pa ni Bungkayaw nga ang serpent eagle daghan pa kini sa kalasangan sa dakbayan sa Oroqueta ug usa kini katimailhan nga nindot pa ang kalasangan ug angay kini kapasigarbo sa katawhan sa Oroqueta ug sa probinsya ngadto sa tibuok Kapupudan. Sukwahi kini sa mga hungihong sa uban nga naupaw na ang kalasangan sa Oroqueta o ang kalasangan sa Misamis Occidental. Ang presensya sa mga agilag uban pang mga klase sa langgam ug kahayupan nga makita sa kabukiran nagpasabot kini nga maayo pa ang kahimtang sa lasang. Naatay Mount Malindang. Dili lang sa Mount Malindang which is naatay sa kabarangay sa Sibukal down to Mialin. Kanang mga area ha pababa gikan sa Sibukal padung sa Mialin, Tulyok, Bunga. Forested area pa na siya, kumbaga close canopy forest, and kanang Mialin is nasa part nga sulod or ang laing bahin buffer zone sa Mount Malindang. So kani nga mga langgam nagpamatuod ni or ebidensya nga nindot pa ang Oroqueta, nindot pa ang Misamis Occidental tungod kay pag naanis lang mga langgama pasabot rich atong biodiversity. Yung ganitag kanang rich atong biodiversity naa pa ang mga pagkaon aning mga langgama. No, kay kung wala na ning mga langgama, it is a sign nga dapat mabalaka ta tungod kay wala na ang mga organism nga nay kalambigitan sa kinabuhi sa tao. Hugot nga hangyo usab ni Dr. Bungkayaw sa mga katawhan nga gidili ang pagkuha sa bisan unsang matang sa agila o mga wild animals nga makita pa sa kabukiran sa Oroqueta City. Gani daghan ang klase sa mga langgam nga gitawag nga raptors nga napa. Sama sa banog o sa kaklase sa eagle nga daghan pa sa kabukiran. Giklaro usab ni Bungkayaw nga adunay classification sa langgam o level of conservation nga maoy basihan sa ipahamtang nga silot. Adunay gitawag nga critically endangered. Mao kini ang klase sa langgam nga dili gayud pwedeng kuhaon tungod kay gamay na lang gayud kaayo kini sila nga klase sa langgam. Hinungdan nga adunay dakong penalty kung makitaan ang usa ka tawo nga nang hilabot niini. Sunod ang gitawag nga endangered. Ug ang serpent eagle nasulod pa siya sa less concern tungod kay daghan pa kaayo ang maong klase nga langgam sa lasang. Apan dili pasabot kay gitawag kini nga less concern, tugutan na ang katawhan sa pagpanguha sa naturang agila. Tungod kay ang serpent eagle usa man ka wild animals. Apan kun ang usa ka tawo gustong magbuhi sa usa ka wild animals, kinahanglan nga moagi gayud sa saktong proseso sama sa pagkuha og permit sa tumong nga masubay ang kapasidad kung qualified ba ang usa ka individual nga gustong magbaton sa maong klase sa hayop. Pinaagi niini mamahimong legal na ang pag-angkon sa usa ka ihalas nga mananap. Yan yun ako ang katawan sa Oroqueta. Dili lang sa Oroqueta, mga kasilinganan nga dapit nga manghinaot ta, manghinaot mi, magtinabangay ta nga kung nasa wild or wild nga mga hayupan, no? Madagat man o
nasa bukid. So dili na to na siya himuon nga pet or atong buhion. Pwede mo buhi, pwede magkuha permit. Basta kay mo apply lang ta, no? Kung kaya na to, mo buhi pwede. Pero kanang i-capture na to, pusilo na to, atong lastikoon, palihog lang, no? Kay kung madakpan, no? Nagyoy kaukulan, mapriso na pay multa. So maglao mo nga karon nga nakita na inani niya luya pa jud murag subo, no? Mo na nga paspaso na mo or ipadako na mo among information drive kabahin sa preservation and conservation sa atong wildlife. Kaya ang mga wildlife nga naa sa atong kalasangan, dako kaayo kining kalambigitan sa atong kinaiyahan ug sa atong kinabuhi. Oroqueta, Liga ng mga Barangay President na Neth Merle Acosta nanumpa atubangan ni Governor Waminal isip bag-ong napiling Vice President sa Liga ng mga Barangay Provincial Federation. Ania ang kumpletong detalye. Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal midumala sa pagpanumpa sa katungdanan alang sa mga bag-ong napiling Provincial President, Vice President ug Board of Directors sa Liga ng mga Barangay, Provincial Federation of Misamis Occidental Chapter Officers didto mismo sa Governor's Office sa Kapitolyo, Oroqueta City. Usa na si Oroqueta City, Liga ng mga Barangay President na Neth Merle Bandala Acosta ang nanumpa atubangan ni Governor Waminal isip bag-ong napiling Vice President sa Liga ng mga Barangay Provincial Federation. Uban sa President nga si Honorable Salvador Canlas nga gikan sa Dakbayan sa Ozamis ug sa tanang Board of Directors. Uban sa ilang pasalig ug dedikasyon, kining mga opisyal maoy mangulo ug mudasig sa ilang mga konstituente ngadto sa pag-uswag ug kalambuan sa ilang tagsatagsa ka mga barangay sa probinsya. Ang mensahe sa gobernador, kabahin kini sa kamahinungdanon sa panaghiusa sa lokal nga panggobyerno, milanog pag-ayo ug naglangkob sa panawagan alang sa Asenso Misamis Occidental ug matod pa ni Governor Waminal nga ibutang gayud sa kinasingkasing ang iyang mga pulong ug magtinabangay ang tanan padulong sa mas hayag nga kaugmaon sa atong probinsya. Mao katong naglangkob sa community update sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joan sa Rigumban Tasuda, mingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta, God bless Misamis Occidental.